Mayong adlaw na usab, mga minahal kong mga suking tigpaminaw niini nga tulumanon. Now, aniya sab kita karon mga igsoon, maghisgot ta sadta ang mensahe sa ikatulo ka manulunda, minahal kong mga igsoon. Atong nahisgutan sa nangagi mga kaigsuunan ang wali 12. Aniya sab karon maghisgot ta sa wali 13 na usab ang mensahe sa ikatulong manulunda, wali 13 ni A.T. Jones. Muni siya mga igsoon nga mga libro nga ginarekomendar gyud ni Ginang White. Mga kaigsunan siya ginagrekomendar niini nga kini nga mensahe mao ni siya ang mensahe sa ikatulong manulunda. Og kini nga mensahe iya gyapon nagrekomendar nga ikaw iwali ni sa tibok kalibutan. Kay matud pa niya, tourists for now, we are the kingdom of era kung kini gidawat pa nga mensahe. Now, 1888 mga igsoon. Muni siyang mensahe sa 1888 message. Muna yung gitawag righteousness by faith, pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Karon mga igsoon, dirita karon sa wali 13. Muna atong pasalamatan na usab ang Dios nini nga panahon nga bisan taliwala mga igsoon sa kapitos o mga problema, mga nangawad-an og mga trabaho. Pero pasalamat gyapon ta sa Dios, kita gyapon karon hantod karon buhi pagud gyapon ta minahal ko mga kaigsuonan. Gipakaon gyapon ta sa Dios taliwala sa kalisod sa kalibutan. Taliwala sa mga balatian mga igsoon, ang Dios gyapon nakig-uban kanato. Busa ang Dios minahal ko mga igsoon, atong pasalamatan ang Dios sa iyang kaayo, sa iyang gugma, sa iyang proteksyon sa tanan. Ngayang gihatag kanato atong pasalamatan ang Dios. Karon mga igsoon, ato sa pagkapadayonon sa pagtuon ang wali 13, ang mensahe sa ikatulong manulunda. Apan sa dili pa igsoon, magampo una ta. Labing gamahanan og may gugmaon na mong amahan, daghang salamat na usab sa panahon o higayon. Kay kung wala ikaw amahan, wala man gid may mahimo. Salamat kaayo ning mensahe nga imong gipadangat sa matag usa kanamo nga dugay na katuigan apan karon amahan kini siya migawas na usab. Nagpasabot lamang amahan nga di na madugay imo nang ipadala ang imong anak tungod kay kini nga mensahe amahan sumala sa imong gisulti nga muning motapos sa buhat ni Ginoong Hesus. Og diha ni ana matapos ang buhat ni Ginoong Hesus pinaagi sa imong pagkamatarong, mubalik na ikaw amahan. Busa amahan nga balaan, wala mi mahimo kung wala ikaw. Imo nang ipadala ang imong anak nga mao si Ginoong Hesus. Busa tabangi ang matag usa kanamo karon nga samtang kami nagapaminaw sa maong pulong. Imo na amahan nga ipasabot sa matag usa ka katawhan aron mapahat usab kini ngadto sa uban. Tabangi kami nga matag pulong tudling gayud masabtan sa matag usa, matisok sa unang kasing-kasing. Dagan salamat amahan sa imong pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay no, minahal kong mga kaigsunan, dalaygon ang Dios ning takna sa kahaponon mga minahal kong mga igsoon. Okay? Ani ana sab karon mga minahal kong mga kaigsunan? Ang wali 13. Namo ni sa igsoon nga mga libro. Ako gipakita sa inyo kini nga libro mga igsoon nga mao ni siya ang wali 13 minahal kong mga igsoon. Ang mensahe sa katulong manulunda. Karon mga igsoon, padayonon nato ang atong pagtuon. Ang mensahe sa katulong manulunda, wali 13 ni tigulang A.T. Jones. Niini nga bahin sa kapitulo imo nga mahinumduman nga ato nga ginatun-an ang tao. Sa una nga kapitulo, ang sentro nga pagunahuna nga mao ang mahimong unod sa atong pagtuon niini nga panahon, mao kanang makita diha sa ika-8 duha ka bersikulo sa ikaduha nga kapitulo sa Hebrehanon. Hebrehanon mga kaigsuonan, kay siya nga nagabalaan og sila nga ginabalaan tanan usara. Dato pa matud pa diha sa Hebrehanon, ang nagbalaan og ang gibalaan usara. Muni karon mga igsoon nga mga hulagway nga atong pagatun-an. Ang katawhan niini nga kalibutan na makasasala nga katawhan. Ang ginabalaan ni Kristo siya mao ang nagbalaan ug siya kini sila tanan usara. Si Kristo ang nagbalaan sa katawhan nga makasasala ug ang gibalaan ug ang nagbalaan usara. Niini nga mahin sa kapitulo inyong hinumduman nga atong ginatun-an ang tao niining una nga kapitulo. Itun-an nato ang tao mga kaigsuonan niining una nga kapitulo. Ingon sa atong nakita adunay kipakita nga kalainan tali ni Kristo og sa mga manulunda.
Ingon nga si Kristo labaw sa mga manulunda, ingon nga Dios diha sa ikaduhang kapitulo, ang kalainan anaa kang Kristo og sa mga manulunda. Ingon nga si Kristo ubos sa manulunda, wala gipadalom sa Dios ngadto sa mga manulunda ang kalibutan nga umalabot nga atong ginahisgutan. Siya nagpailalom niini ngadto sa tao, ug si Kristo mao ang tao. Atong hinumduman si Kristo mao ang tao. Busa si Kristo nahimong tao. Siya nagkuha sa dapit sa tao. Siya nahimugso sama sa pagkahimugso sa tao. Diha sa iyang tawhanon nga kinaiyahan, si Kristo ni anhi gikan sa tao nga mao'y ato nga gigikanan. Mao nga ang pagkasulti niini nga bersikulo tanan sa usa. Manay giingon ba igsoon nga ang nagbalaan o ang gibalaan usara. Kay diha raman usa raman ang gigikanan. Sa samara sa tanan nga gikan sa usa sama sa nga ang tanan nagagikan sa usa. Usa ka tawo mao ang tinubdan og ulo sa tanan natong tawhanon nga kinaiyahan, og ang gigikan ni Kristo ingon nga usa kanato mosubay ngadto kang Adan, Lucas 3:38. Muna mga kaigsunan nga si Kristo gikan sa unod, nahimugso sa unod ni Maria Muna mga kaigsunan, kita pod nahimugso pud ta sa unod. Muna giingon diha usara ang nagbalaan ug ang gibalaan. Kay usara man atong gigikanan. Okay? Kini tinuod nga ang tanan nga tawo ug ang tanan nga butang gikan sa Dios. Apan ang pangunahuna o ang buot ipasabot ni ining kapitulo mao ang tawo ug si Kristo ingon nga tawo. Kita mao ang mga anak sa unang tawo. Kita ang anak sa unang tawo. Ug mao usab si Kristo sumala sa unod, ato karon nga ginatun-an si Kristo diha sa iyang tawhanon nga kinaiyahan. Ang unang kapitulo sa Hebrehanon mao si Kristo diha sa iyang Diosnon nga kinaiyahan. Ang ikaduha nga kapitulo mao si Kristo sa iyang tawhanon nga kinaiyahan. Ang pangunahuna ni ining duha ka kapitulo tin-aw kaayo nga adunay kalabutan ni ining diha sa ikaduhang kapitulo sa Pilipos, mga bersikulo 5 ug 8. Batuni diha kaninyo kining unahuna nga manabatunan ninyo diha kang Kristo Hesus. Pilipos kapitulo 2 bersikulo 5 ngadto sa 8. Nga bisan tuod siya naglungta diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios, ingon nga usa ka butang nga pagailugon. Hinunua gihawas niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagkasakop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. Og sa nakita siya diha sa dagway sa tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon, oo, bisan pa sa kamatayon sa cross. Gihawas niya mga igsoon. Kung unsa siya dito sa langit, iyan ang gihukas. Og nisulob siya sa unod sa tao, sama nato unod. Niana nga pamahayag, gipalig-on ang duha ka panagway ni Kristo. Una, ingon nga porma o panagway sa Dios. Iyang gikuha ang panagway sa porma sa tao. Diha sa Hebrehanon, ang unang duha ka kapitulo kini dili mahitungod sa porma o panagway, apan ang kinaiyahan. Usbon ko diha sa ikaduha nga kapitulo sa Pilipos atong nakita nga si Kristo diha sa duha ka panagway o porma, ang panagway sa Dios ug ang panagway sa tao diha sa Hebrehanon una o ikaduhang kapitulo atong nakita nga si Kristo diha sa duha ka mga kinaiyahan. Ang kinaiyahan sa Dios ug ang kinaiyahan sa tao. Duha ka kinaiyahan, ang kinaiyahan sa Dios ug ang kinaiyahan sa tao naa diha kang Ginoong Hesus. Ikaw tingali adunay pipila ka butang diha sa dagway sa tao nga dili kinaiyahan sa tao. Mahimong ikaw adunay usa ka buok bato ang porma o panagway niini tao. Apan ang kinaiyahan ini dili iya sa tao. Si Jesus nagkuha sa panagway sa tao. Tinuod kana og nahimo og labaw pa iyang gikuha ang kinaiyahan sa tao. Gikuha ni Ginoong Hesus ang kinaiyahan sa tao. Atong basahon karon ang 14 ka bersikulo sa ikaduhang kapitulo sa Hebrehanon. Busa, sanglit ang mga anak ni Adan ang tawhanon
nga kaliwatan umalambit man sa unod ug dugo, mauman usab siya miambit niini. Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 14. Mauman usab nagpasabot sa ingon niini nga paagi sa paagi nga ingon niini sumala sa gisulti. Busa si Kristo ni kuha sa unod ug dugo sa paagi nga sumasama sa atong pagkakuha niini. Apan giunsa man nato pagkuha sa unod ug dugo? Pinaagi sa paghimugso o pagkatao og tin-aw gikan kang Adan usab. Roma kay kini naisulat siya mao ang binhi ni David sumala sa unod. Roma 1:3. Samtang si David nagtawag kaniya nga Ginoo, siya usab anak ni David. Mateo 24:42 ngadto sa 45. Ang iyang gikikanan masubay ngadto kang David. Apan wala kana mihunong diha. Kini nagpadayon pa ngadto kang Abraham tungod kay siya mao ang binhi ni Abraham. Iyang gikuha nga na kaniya ang binhi ni Abraham sumala sa diha sa 16 ka bersikulo ni ining ikaduhang kapitulo sa Hebrehanon. Wala usab mihunong ang iyang gagikan kang Abraham kini hangtod pa sa kang Adan. Sa Lucas 3:38 busa siya nga nagabalaan kauban sa katawan ug sila nga nagabalaan diha sa katawan tanan usa lamang. Lucas 3:38. Tanan nga nagagikan sa usa ka tawo sumala sa unod tanan usa lamang, mao nga sa tawhanon nga bahin ang kinaayahan ni Kristo ato gayod nga kinaayahan. Atong tan-awon ang lain nga bahin pag-usab aron sa paghulagway niini nga pagkausa. Aron kita makakita sa gibug-aton niini nga pagkasulti siya og kitang tanan usara. Sa lain nga bahin bisan pa niini sama sa una nga kapitulo sa Hebrehanon siya anaa sa kinaayahan sa Dios. Ang ngalan Dios nga iyang ginadala sa tungod sa kamatuoran nga siya buhi. Kini iya ingon nga napanunod. Maingon nga kana nga ngalan iya sa kinatibuk-an. Tungod kay siya buhi og ingon nga siya buhi og maingon nga kini sa kinaiyahan iya siguro gayod kini nga ang iyang kinaiyahan mao ang kinaiyahan sa Dios. Usab diha sa unang kapitulo sa Juan sa unang bersikulo kini naisulat sa sinugdan mao ang pulong. Og ang pulong uban sa Dios og ang pulong uban wala magpasabot nga adunay lain. Ang aliman German nga maghubad nagbutang og pulong diha nga mas duol sa pulong Griego kaysa ato nga pulong. Kana nagaingon sa sinugdan mao ang pulong. Og ang pulong B Dios. Makita nga ang pulong sa Dios. Og tinuod kana ang pulong Griego nga mao'y unang gigamit sa pagsulat niini nga teksto nagpasabot og susama nga panghunahuna sama sa akong tuong kamot sa ako nga lawas busa ang Griego nagpasabot sa sinugdan ang pulong Dios. Kini yano nga nagapakita niini nga bahin. Sama sa kamatuoran kung unsa siya niini nga bahin, may tungod sa Dios noon nga bahin. Siya Dios sa kinaiyahan, sa Dios og Dios gayod. Mao sa tawhanong nga bahin siya tao. Og sa kinaiyahan sa tao og tao gayod. Tao gayod si Ginoong Hesus. Tan-awa ang ikanapulo ug upat ka bersikulo sa unang kapitulo sa Juan. Juan 1:14. Og ang pulong nahimong unod og mipuyo ipon kanamo kana nagasaysay sa susama nga sugilanon nga atong ginabasa dinhi sa unang duha ka kapitulo sa Hebrehanon. Sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong sa Dios ug ang pulong Dios ug ang pulong nahimong unod og mipuyo ipon kanamo unod ug dugo sama kanato. Unod ug dugo parehas gid nato. Minahal ko mga kaigsunan. Karon unsa nga matang sa unod kini? Unsa nga matang sa klase sa unod kini nga nailhan nasa kalibutan? Ang susama nga unod nga anaa kanimo ug anako kini nga kalibutan wala makaila. Lain nga unod sa tao ug wala makaila og lain pa ang sukad sa nahimo nga ang plano sa pag-anhi ni Kristo tungod niini. Ingon nga kini nga kalibutan nakaila lamang og unod nga sama ni kanato, ingon nga kini mao karon. Siguro gayod kini nga sa dihang ang pulong nahimong unod
siya nahimong unod sama sa atong unod, dili kini mahimo nga laing unod. Di gid na mahimo mga igsuon nga kana siya laing unod. No kay kun atong tan-awon mga kaigsuonan kung kana lain nga unod, buti pa sabot, lahi gyud, di ba? Pero unod na nato igsoon, dugo nato, parehas nato. Muna nga kinahanglan igsoon ato ginasiyang masabtan pag-ayo. No masabtan gid nato na pagmaayo. Karon, unsa nga matang sa unod kini? Unsa nga matang o klase sa unod kini? Nailhan sa kalibutan, ang susama nga unod nga ana kanimo ug kanako, kini nga kalibutan wala makaila og lain nga unod sa tao, ug wala makaila og lain pa sukad pa nahimo ang plano sa pag-ani ni Kristo. Tungod niini, ingon nga kini kalibutan nakaila lamang og unod susama ania kanato, ingon nga kini mao karon siguro gayod kini nga sa dihang ang pulong nahimong unod, siya nahimong unod sama sa atong unod, dili kini mahimong unod sa lain. Sa ato gyud unod sama sa atong unod. Usab unsa nga matang sa unod nga atong unod, ingon kini sa iyang kaugalingon, atong paklion ang ikawalo nga kapitulo sa Roma. Ug basahon ta kon ang tawhanon nga kinaiyahan ni Kristo sama pa o parehas bagayod sa ato. Roma kapitulo 8:3. Ato og ingon pagayod ini ang kining atong unod makasala man. Roma 8:3. Ang dili mahimo sa balaod kay kini nahuyang, pinaagi sa unod ang Dios nagpadala sa iyang kaugalingong anak nahimo. Adunay usa ka butang nga dili mahimo sa balaod, ug kana ang Dios. Nagpadala sa iyang kaugalingon nga anak nahimo apan na ngano nga nagbalaod dili makahimo sa ginatingwa niini. Ug unsa ang gikinahanglan? Kini nahuyang pinaagi sa unod. Ang suliran o problema ania diha sa unod. Ang problema igsoon ana sa unod. Ang problema. Dili problema sa balaod kundi problema diha sa unod. Kini mo'y nakaingon nga ang balaod napakyas sa katuyuan niini mahitungod sa tao. Muna ang balaod igsuon napakyas tungod sa kahuyang sa tao. Gilayon ang Dios nagpadala kang Kristo sa paghimo sa dili mahimo sa balaod. Kay di man mahimo sa balaod igsuon tungod sa kahuyang sa tao, busa ang Dios nagpadala sa iyang anak nga mao si Ginoong Hesus aron sa pagtabang diha sa kahuyang. Og ang balaod nga napakyas sa katuyuan niini tungod sa unod og dili tungod sa minibisan unsang kakulangon sa kaugalingon ini, ang Dios kinahanglan nga magpadala kaniya aron sa pagtabang sa unod. Sa ato pa, kinahanglan gayod nga ang Dios di ay magpadala siya aron sa pagtabang sa unod. Ang problema ang unod man, dili ang balaod ang problema. Ang problema naa diha sa unod, nahimong huyang ang unod. Ug dili aron sa pagtabang sa balaod, wala na siya nagpadala aron pagtabang sa balaod, kay ang balaod walay problema sa balaod, ang problema ang unod. Kung ang balaod sa iyang kaugalingon huyang kaayo sa paghimo sa katuyuan niini, ang butang alang kaniya nga pagahimuon aron sa pagsulbad sa suliran mao ang pagtabang sa balaod. Apan ang suliran anaa diha sa unod, ug tungod niini siya kinahanglan nga makatabang sa unod. Ang problema igsoon wala diha problema sa balaod, pero ang problema naa diha sa unod. Busa ang unod mo'y angayan tabangan. Muna nga ni ani gipadala niya ang iyang anak aron sa pagtabang sa unod, dili pagtabang sa balaod. Okay, karon kay ang problema anaa man diha sa unod. Tinuod nga ang pangatarungan karong mga panahona nga nagagikan ni ining mga nakig-away nga batok sa Dios ug dili ilalom sa balaod sa Dios. Ug dili gayon magpailalom niini. Mao nga ang balaod dili makapahimo sa unsa man nga katuyuan niini. Ug ang Dios nagpadala sa iyang anak aron sa pagpahuyang sa balaod. Pagpahuyang sa balaod. Aron ang unod makatubag o makahatag nga ginapangayo sa balaod. Buti pa sa butig suon, ang balaod na ngayo, pero di tungod lagi sa kahuyang intawon sa unod, di gid mahimo sa balaod, kahuyang man kayong unod. Karon, atong tanan, apan kun ako huyang ug ikaw kusgan, ug ako nagaginahanglan og tabang, dili makatabang kanako ang himuon ko nga huyang sama kanako. Buti pa sabot, ang huyang nga unod ug ang huyang pud nga unod mutabang sa huyang, adi gid mahimo. Kay parehas man sila huyang. Parehas man sila walay gahom. Puros man sila makasala, di unsaon man. Ako huyang ug dili gani makatabang sa akong kaugalingon sama sa kaniadto. Sa ato pa di gid ko makatabang sa akong kaugalingon kay ako huyang man. Ako huyang ug ang mutabang pud nako huyang, di pud siya makatabang kanako. Kay parehas mi huyang, parehas mi walay gahom sa pagtabang sa kaugalingon o sa uban. Kana nga paagi dili gayud makatabang. Kana nga paagi igsoon di gid na makatabang.
Apan kung ako huyang ug ikaw kusgan, o gamiton mo ang imong kusog sa pagtabang kanako, kana himuon makatabang. Sa ato pa, kung ang usa ka tawo kusgan, ug ako huyang iya kong tabangan, aw kana inoon mahimo gina nga makatabang siya kanako. Mao nga ang balaod mao igo nga kusog, apan ang katuyuan ini dili mahimo tungod kay sa huyang sa unod. Tungod nini, ang Dios aron sa paghatag sa kinahanglan nga magpadala og kusog ngadto sa huyang nga unod. Nagpadala siya og kusog sa huyang nga unod. Iyang gipadala si Kristo aron sa paghatag sa kinahanglan, ug tungod ni ana kinahanglan nga si Kristo mulihok aron ang kusog mapadala ngadto sa atong mga unod, mismo nga maoy atong unod karon. Sa ato pa, ang huyang pinaagi sa iyang anak nga mao si Ginoong Hesus aron matabangan kini, aron nga ang iyang katuyuan sa balaod mahimo diha sa atong unod. Aron ang katuyuan sa balaod mahimo ni siya pinaagi sa atong unod. Mao nga kini naisulat, ang Dios nagpadala sa iyang kaugalingon nga anak nga susama sa makasasalang unod, aron ang pagkamatarong sa balaod matuman nga ni kanato nga wala na maglakaw sumala sa unod, apan sumala na sa espiritu, sumala sa nasulti o sumala sa naisulat. Nga nagpadala ang Dios sa iyang anak sama sa makasasalang unod. Sama na to karon. Karon ayaw pagunahuna og sayop mahitungod sa pulong. Ayaw gyud pagunahuna igsuon nga sayop sumala sa pulong. Susama. Kini dili mao ang panagway o porma, kini dili mao ang hulagway, kini dili mao ang pagkasama sa bayhon o pamarog. Apan kini mao ang pagkasusama sa pagkamao gayod. Ang pulong susama dinhi dili mao kanang makita sa ikaduhang kapilo sa Pilipos. Diin naghisgot sa panagway o porma sa pagkasama sa pamarog. Apan dinhi sa basahon sa Hebrehanon, kini mao ang pagkasusama sa kinaiyahan. Dili pamarog igsuon, susama og dagway, sumama pamarog, kun dili parehas og kinaiya. Susama og karakter. Parehas sila og kinaiya. Munay buti pasabot sa Hebrehanon. Pagkasusamang sa unod, ingon nga kini mao gayod. Ang Dios nagpadala sa iyang kaugalingon nga anak diha ni anak nga pagkasusama gayod sa makasalang unod. Nagpadala ang Dios sa iyang anak nga mao si Ginoong Hesus sa susamang makasasala sa unod. Klaro ha? Susamang makasala sa unod. Kay mao man ang huyang karon. Aron mahimong unod, ingon nga kini mao niini nga kalibutan, siya kinahanglan mahimong ingon niini nga unod, ingon nga kini mao niini nga kalibutan. Ingon gayud sa aniya kanato, og kana mao ang makasasalang unod. Kini mao ang giingon diya sa mga pulong susama nga makasalang unod. Managiingon sa Hebrehanon. Minahal ko mga kaigsunan. Kini gipakita diya sa ikasiyam ug kanapulo nga bersikulo sa Hebrehanon kapitulo 2. Usab, atong nakita nga si Hesus nagahimog ubos sa diutay sa mga manlunda. Ubos sa diutay sa manlunda. Dili lamang ingon nga tao nga gibuhat ubos sa manlunda sa dihang siya gilalang. Okay? Di lang dahil anak mga kaigsunan. Ang tao walay sala. Ang tao walay sala. Ang tao walay sala sa dihang ang Dios nagbuhat kaniya nga ubos sa diutay sa mga manulunda. Walay sala. Kadto mao ang unod nga walay sala. Mao tong unod igsuon nga walay sala. Apan ato nahulog, apan ang tao nahulog ni ana nga dapit nga kahimtang ug nahimong makasasalang unod. Kay nahagbong ang tao igsuon, wala man buhata ang tao igsuon aron makasala. Gibuhat ang tao ubos sa manlunda nga way sala nga unod. Apan nahagbong kini ug nahimong makasalang unod. Karon, atong nakita nga si Hesus gihimong ubos sa diutay sa mga manlunda apan dili ingon nga tao nga unang gibuhat ubos sa mga manlunda, apan ingon nga tao sukad siya nakasala ug nahimong ubos pagayod sa manulunda. Diha nato nakita si Hesus atong basahon ug tan-awon. Atong nakita si Hesus nga gihimong ubos sa diutay sa mga manulunda. Alang sa unsa? Alang sa pag-antos sa kamatayon. Gilayon si Kristo ingon nga gibuhat nga mas ubos pa sa mga manulunda. Ingon nga ang tao mao, ingon ka mas ubos sa manulunda. Ingon nga ang tao mao sukad siya nakasala ug nailalom sa kamatayon. Okay? Mauna mga igsoon. Atong nakita
siya nga giprung-purungan sa himaya ug dungog aron nga siya pinaagi sa grasya sa Dios makatilaw og kamatayon. Alang sa matag usa ug dungog aron nga siya pinaagi sa grasya sa Dios makatilaw sa kamatayon. Alang kang kinsa og pinaagi kang kinsa anaa ang tanang butang nga sa pagdala niya sa daghan nga mga anak ngadto sa himaya iyang pagahingpiton ang mag-uugda sa ilang kaluwasan pinaagi sa pag-antos. Okay? Sa ato pa mga igsoon nga gipadala sa Dios ang iyang anak alang sa pag-antos sa tibuok nga katawan sa tibuok nga kalibutan. Dili sa iyang kaugalingon nagingon igsoon, iyang kaugalingon mismo iyang gihatag. Tungod niini ingon nga siya nahimong ilalom sa pag-antos ug kamatayon. Kini nagpakita kusganon gayud nga ang puntong ubos sa mga nulunda diin si Kristo niani aron sa pagbarog diin siya tuod nagbarog ug diin ato siyang nakita mao ang punto diin ang tawo nahiabot sa dihang siya diha sa sala. Mitikang ug ubos pa gikan sa dapit diin ang Dios nagbuhat kaniya nga kani ubos lang og jutay sa mga manulunda. Okay? Usab. Ang inapulog unom ka bersikulo sa pagkatinuod wala siya nagkuha sa kinaihan sa mga manulunda. Apan siya nagkuha nga na kaniya sa kinaihan ni Abraham. Apan ang kinaiyahan ni Abraham ug sa binhi ni Abraham tawhanon nga kinaiyahan lamang. Usab, tungod niini sa tanang mga butang maayo alang kaniya nga mahimong sama sa iyang mga igsoon. Sa pila ka mga butang tanang butang gilayon diha sa iyang tawhanon nga kinaiyahan walay bisan jutay nga kalainan tali kaniya ug kanimo. Basahon ta ang kasulatan tun-an ta kini pag-ayo gusto kong makasiguro nga mag-uyon kita niini. Gusto kong makasiguro ison nga mag-uyon kita niini. Tanan atong basahon. Ang tanan sa usa siya ni kuha sa unod ug dugo sa susama nga paagi nga kita nakakuha sa unod ug dugo siya wala mokuha sa kinaiyahan sa manlunda apan sa bahin sa kinaiyahan ni Abraham busa tungod niini ang katarungan. Angayan alang kaniya angayan mao ang maayong butang iyang pagabuhaton. Okay? Siya nahimong mao kini angayan kini maayo alang kaniya. Nga mahimong diha sa tanang mga butang sama ngadto sa iyang mga igsuon kinsa man ang iyang mga igsuon karon. Kinsa may giingon niya nga iyang mga igsuon karon? Ang tawhanon nga kaliwatan. Ang iyang igsuon ang tawhanon nga kaliwatan. Ang tanan sa usa og sa maong hinungdan siya wala maulaw sa pagtawag kanila nga mga igsuon. Tungod niini sa tanang butang maayo alang kaniya mahimong sama sa iyang mga igsuon. Muna mga igsuon, sama sa iyang mga igsuon. Parihas. Muna ang usa ka maayong balita mga kaigsuonan. Maayo bot ipasabot diha sa tawhanon nga kinaiyahan samtang dinhi siya sa kalibutan siya sa bisan unsa nga paagi lahi pa kung unsa ikaw sa imong tawhanon nga kinaiyahan. Karon nga gabi. Pipila sa mga mananambong nga maong gitiguman ni tubag dili. Ako nga sa makusog nga tingog nagyaot dadungog unta nato ang matag usa nga niini nga katiguman nga niingon dili. Sa makusog nga tingog kamo tanan pulos maulawon. Ang pulong sa Dios nagaingon ni ana og kita unta moingon mao kana. Tungod kay adunay kaluwasan ni ining maong usa ka butang, dili paigo ang pagpahayag o pagsulti ni ini sa ingon ini. Kay kini nga mensahe igsoon nagadala kini og kaluwasan nganna sa katawan nga adunay pagtuo diha sa mga pulong. Dili nato ikaulaw ang mahitungod ni ining tanan diha ni ana nagaagad ang atong kaluwasan. Ug hangtod nga kita makaabot diha dili nato masiguro ang atong kaluwasan kana anaa diha. Dili nato masiguro atong kaluwasan igsuon kundi nato masabtan si Ginoong Hesus. Masiguro lang nato ang kaluwasan igsuon kung kita makasabot diha kang Kristo. Masabtan nato kung unsa si Kristo alang nato. Kana ana atay kasiguruhan diha sa atong kaluwasan. Diha sa tanang butang maayo alang kaniya nga mahimong sama sa iyang mga igsuon. Alang sa unsa? Aron nga siya mahimong maluluyon og matinumanon
nga pangulong pari ngadto sa Dios sa paghimo sa papasiguli alang sa mga sala sa katawhan. Kay tungod niini siya nga sa iyang kaugalingon nakaantos nakadaog sa pagtintal makahimo sa pagtabang kanila nga mga ginatintal. Wala ba ninyo makita nga ang atong kaluwasan nag-agad diha? Wala ba niya ninyo makita nga diha gayud si Kristo haduol kanato, siya ni anhi kanato diha gayud sa dapit diin kita gitintal? O gihimong sama kanato diin gayud kita gitintal? Og diha ang punto diin atong nahinagbo siya ang buhing manluluwas batok sa gahom sa pagtintal. Si Kristo gitintal, kita gitintal. Sumala sa Mateo, atong mabasa, minahal ko mga kaigsuonan. Karon ang ikanapulo kupat ka bersikulo sa ikapat ka kapitulo sa Hebrehanon. Busa sanglit aduna man kitay labang saserdote, pangulong pare nga nakalatas sa kalangitan si Hesus ang anak sa Dios, pangusgan ta pagkupot ang atong tinuuhan. Kay ang atong labang saserdote dili siya usa nga dili arang mobati sa pagkaluoy. Ang atong pangulong pare mubati og pagkaluoy mao si Ginoong Hesus. Sa atong kaluyahon hinunoa usa siya nga sa tanan nga paagi gitintal ingon kanato hinuon wala makasala. Gitintal si Kristo pero wa gid siya makasala. Muna nga nibati siya sa pagbati sa tawhanon kay siya unod sama nato igsuon siya nato. Siya wala unta tintala sa tanan bahin sama kanato kun siya sa sinugdan dili sama kanato. Kung si Kristo igsuon dili pa parehas nato dili gi sa tintalon. Tungod kay di man siya parehas nato pero kay parehas naman siya nato unod nun parehas nato unod nan siya gitintal sa yawa kay parehas siya nato. Sa tanan nga bahin busa maayo alang kaniya nga mahimong sama kanato sa tanan nga mga bahin. Kung siya mutabang kanato din ako nagatingan lang og tabang, ako nahibalo nga diha gayud ako nagkinahanglan niini. Og ako nahibalo nga diha gayud ako makakuha niini. Salamat sa Dios diha nga dapit nagatindog si Kristo og diha mao ang akong panabang. Kay ang atong labang saserdote dili siya usa nga dili arang mubati. Duha ka mga negatibo dili mahimo diha. Ang atong labang saserdote o pangulong pare dili usa nga dili mabati. Matandog. Unsa man kahay mugawa sa positibo diha. Kita adunay pangulong pare nga mubati o matandog sa pagkaluoy sa atong kaluyahon. Akong kaluyahon, imong kaluyahon, atong kaluyahon, gibati ba niya ang akong kaluyahon? Oo, gibati niya ang imong kaluyahon. Oo, unsa may buot ipasabot sa kaluyahon? Kahuyang, manibot ipasabot sa kaluyahon may isa na? Kahuyang, pagkawalay kahimuan sa kaugalingon, kaluyahon, kana igo na nga masabtan. Munay buot ipasabot yung ang kaluyahon mga kaigsunan, walay kahimuan sa kaugalingon. Daghan kanila kitang tanan, adunay daghan kanila. Atong ginabati ang atong kaluyahon. Ginabati nato ison atong kaluyahon. Sa matag karon udya, luyahon kita. Pero pasalamat sa Dios adunay usa nga nagabati kanila usab. Napasalamat ta sa Dios nga Amahan. Tungod kay siya nagabati kanato. Oo, dili lamang kay ginabati ra apan nagtandog sa pagkabati kanila. Adunay mas lalom nga buot ipasabot niya nga pulong, matandog. Kay sayano lang siya nga naluoy og nibati sa atong kaluyahon. O ginabati ang atong gibati. Iyang gibati ang atong gibati. Kung unsa atong gibati, iya po nang gibati ni Ginoong Hesus. Tinuod ka na. Apan luyo ni ana siya natandog. Natandog si Ginoong Hesus sa atong kaluyahon. Mao kana. Matandog ang iyang malumo nga pagbati. Ang iyang kaluoy na tukutaw. Natandog ang iyang malumo nga pagbati og nga murag siya mismo maoy nagantos. Bisan si Kristo wa magantos, kita ang nagantos, pero siya mismo maoy nagantos. Murag siya maoy nagantos atong ginaantos. Munay gibati ni Ginoong Hesus, minahal kong mga kaigsunan. Siya nagtabang kanato. Siya nagtabang kanato. Kini mao ang buot ipasabot sa mga pulong matandog
sa pagbati sa atong makaluyahon. Salamat sa Dios alang niini nga manluluwas. Apan ako magaingon pag-usab, siya dili pagatintalon sa tanang bahin sama kanato. Gawas kun siya sa tanang bahin sama kanako. Dinhi sa kalibutan, siya dili makabati sa akong gibati. Gawas kun siya nakatunob sa akong dapit. Kung si Kristo wala siya maghatag kanato sama kanato nga unod nun, o di gid niya mabati unsa atong gibati. Pero kay siya gipadala man siya sa iyang amahan sama kanato unod nga makasasala, gibati niya kung unsay atong gibati. Siya dili pagatintalon sa tanang bahin sama kanato ug makabati sa akong gibati, gawas kung siya nahimong ako sa akong kaugalingon. Ang pulong sa Dios nagaingon sa tanang bahin sama kanato. Butig pasabot, ang pulong sa Dios sama kanato. Siya ginagingon sama kanato. Ang amahan mismo nagsulti niya na. Tun-an ta kini pagdugang, adunay mga butang nga kusog makatintal kanimo, nga kusgan nga nagabira kanimo, magadanihon sama sa mabugnaw nga huyo-huyohoy sa hangin, sa ting-init. Adunay pipila ka butang nga kusgan nga makadani kanako, nga halos makapaaghat kanako sa pagpakasala, apan kana wala epekto kanimo. Ang butang nga kusog makatintal sa usa ka tingali, dili makatintal sa uban. Kung matintal man ko ni ani, og ikaw po di ug ka matintal sa akong mapagtintal, kay lailahi man ta og kaluyahon lagi. Gilayon aron makatabang ako. Si Jesus kinahanglan nga mahimutang sa dapit diin mabati niya ang unsa man nga akong gibati, og pagatintalon sa tanang bahin diin ako dili matintal. Ingon nga ang mga butang nga makatintal kanako tingali dili makatintal kanimo. Naibutang ako matintal ug di pud to makatintal kanimo. Ug naapo diha sa imo di pud makatintal diri kanako. Ug ang mga butang nga makatintal kanimo dili tingali makatintal kanako. Si Kristo kinahanglan mo barog diin ikaw ug ako nahimutang, aron matagad ang tanan nga mga pagtintal natong duha. Siya kinahanglan nga mubati sa tanan nga mga pagtintal nga imong masugatan nga dili makatintal kanako. Ug usab sa tanan nga akong pagasugatan nga dili makatintal kanimo, siya kinahanglan mubarog ug mukuha sa dapit atong duha, mao kana. Si Kristo mubarog taliwala kanimo ug kanako. Siya ang mubarog diha. Gilayon ana ang lain nga tawo, adunay mga butang nga makatintal kaniya aron siya mapukan. Nga dili makatintal kanimo o kanako, gilayon si Jesus kinahanglan mukuha o mubarog diha sa tanan nga mga pagbati og kinaiyahan sa akong kaugalingon. Sa imong kaugalingon og niining lain nga tawo usab aron siya pagatintalon sa tanan nga bahin sama kanako, og sa tanan nga bahin sama kanimo, og sa tanan nga bahin sama ni ining lain nga mga tawo, apan sa dihang ikaw ug ako ug kanang lain nga tawo ana diha kaniya. Pila naman ang nagalangkob niini kana, nagalangkob sa tibuok kakatawhan nga kaliwatan. Ug kini mao gayud ang kamatuoran. Si Kristo nakabarog diha sa dapit ug siya nakabaton sa kinaiyahan sa tibuok tawhanon nga kaliwatan. Ug diha kaniya nagtagbo ang tanan nga kaluyahon sa tawhanon nga kaliwatan, aron nga ang matag tawo niini nga kalibutan nga mahimong matintal makakaplag diha kang Hesukristo o gahom batok ni ana nga pagtintal. Aduna alang sa matag kalag diha kang Hesukristo kadaugan batok sa tanan nga pagtintal o kagawasan gikan sa gahom niini kana ang kamatuoran. Atong tan-awon kini nga gikan sa lain nga bahin, adunay usa niini nga kalibutan si Satanas, ang Dios niining kalibutana nga mao si Satanas, ang Dios niining kalibutana nga mao si Satanas, nga gustong mahumuhulog kita sa tentasyon. Gusto niya nga hulugon kita sa tentasyon sa kanunay. Apan siya dili kinahanglan nga mag-usik sa iyang panahon o mugamit og dagkong panahin sa iyang gahom sa pagtintal aron kita madaog. Kanang susama nga usa niini dinhi, og siya gusto kaayo nga si Jesus madaog sa tentasyon. Ang girumbo ni Satanas sa mga igsoon mao gyud si Ginoong Hesus nga mapildi niya sa mong away. Kay kung mapildi niya si Ginoong Hesus, pildi gid ta mga igsoon. Muni ang girumbo. Siya nagsulay kang Hesus
sa matagbahin sama sa iyang pagsulay kanato aron ako makasala. Aron kita makasala. Gisulayan niya si Ginoong Hesus aron ako ug ikaw makasala. Og ang iyang paningkamot walay naabot sa paningkamot ni Satanas, wa gid siya nahimo. Siya nagpakyas pag-ayo sa pagdani kang Hesus nga magpadaog sa sala sa bisan asa nga bahin ni ako matintal. Wala gyud. Napildi si Satanas sa maong away mga igsoon tungod kay wa niya matintal si Kristo. Siya usab nagasulay kang Hesus sa matagbahin sama sa iyang pagsulay kanimo o sa bisan unsa nga paagi iya pang mahimo aron pagsulay kanimo. Aron sa pagdani kanimo sa pagpakasala og siya napakyas usab kana nagalangkob kanimo og kanako og si Hesus nagadaog sa tanan bahin alang kanimo og anako. Kay si Kristo nakadaog igsoon sa pagsulay, kita usab makadaog sa pagsulay. Kay si Kristo unod sama kanato unod. Igsuon siya nato. Siya nakadaog o kita usab nakadaog diha lamang kang Ginoong Hesus sa tentasyon. Apan sa dihang siya nagsulay kang Hesus sa tanan nga bahin sama sa iyang pagsulay kanimo ug kanako, parehas ra gyud. Og napakyas diha ingon nga siya napakyas sa kinatibukan, siya kinahanglan magsulay kaniya labaw pa sa una niyang nahimo. Siya kinahanglan nga magsulay kaniya sa tanan nga bahin sa lahi nga paagi sama sa paagi nga iyang gigamit sa pagsulay sa lain nga tao aron kanang tawhana madaog. Si Satanas usab nagbuhat niini ug usab diha napakyas sa kinatibukan. Pakyas si Satanas. Kay nidaog man si Kristo ison, kita usab nidaog diha kang Ginoong Hesus. Busa si Satanas kinahanglan musulay pa. Siya pag musulay pa. Og iyang gibuhat nagsulay kang Hesus sa tanan nga bahin iya pang mahimo sa pagsulay kanako og sa tanan nga bahin nga iya pang mahimo ang pagsulay kanimo og usab sa tanan nga bahin nga iya pang mahimo sa pagsulay sa lain nga tao. Buot ipasabot, siya kinahanglan magsulay kang Hesus sa matag bahin nga mahimong madaog sa pagtintal ang bisan kinsa nga tao tawhanon nga kaliwatan. Sa to pa, kung musulay siya sa tao, unahon gyud niya pagsulay si Ginoong Hesus. Kay kung mapildi si Kristo sa maong pagtintal, pildi ang tibok naong sayuta nga tawan. Si Satanas mao mag-uugda og nagmugna sa tanan nga tentasyon. Trabaho ni Satanas mao ang pagtintal sa mga tao, pagsulay sa mga tao, iyan ang trabaho ni Satanas. Og siya kinahanglan magsulay kang Hesus sa tanan nga bahin diin iyang mahimo o iya pang mahimo ang pagsulay kang bisan kinsa nga tao. Siya usab kinahanglan nga magsulay kang Hesus sa matag bahin diin mahimo alang kang Satanas mismo sa iyang kaugalingon ang pagtintal. Og nianang tanan siya napakyas sa tanan nga panahon. Salamat sa Ginoo. Magpasalamat ta sa Dios mga igsoon kay nangitag pamaagi gayud si Satanas sa pagtintal kang Kristo pero wa gyud siya kadaog. Ug mauman usab kana kita. Labaw pa ni ana si Satanas dili lamang kinahanglan nga magsulay kang Hesus sa tanan nga bahin diin iya pang mahimo ang pagsulay kanako. Apan siya kinahanglan magsulay kang Hesus gamit ang mas dugang nga gahom kaysa iyang paggamit ngani kanako. Siya dili kinahanglan nga maningkamot pa og maayo o mupagawas pa og dakong gahom sa pagtintal aron ako madaog. Apan sa maghisgot kita sa susamang mga bahin diin si Satanas nagsulay kanako og nilampos sa pagtuklod kanako ngadto sa pagpakasala og sa iya pang mahimo aron sa pagdani kanako sa pagpakasala, siya kinahanglan nga magsulay kang Hesus niining sama susama nga mga bahin gamit ang mas dakong gahom kaysa iyang gigamit sa pagtukmod kanako sa pagpakasala. Siya kinahanglan nga magasulay kaniya uban ang tanan nga gahom sa pagbalibad o sa pagtintal sa iyang nahibaluan mao kana nga yawa ang buot ko nga ipasabot og napakyas salamat sa Ginoo mao nga diha kang Kristo ako gawas na. Siya kinahanglan nga magsulay kang Hesus diha sa tanan nga bahin diin siya nagtintal. O makatintal ba kanimo og nagsulay kanimo uban sa tanan nga gahom sa iyang nahibaluan? Og siya napakyas pag-usab salamat sa Dios mao nga ikaw nagawasnon diha kang Kristo. Siya usab kinahanglan nga masulayan kang Hesus diha sa matagbahin nga makaapekto o makadulot sa lain nga tao
uban usab sa iyang satanason nga gahom, apan gihapon siya napakyas salamat sa Dios, ug diha kang Kristo ang lain tao gawas nun. Muna mga igsoon, gawas nun ang mga tao. Tungod niini siya kinahanglan nga magsulay kang Hesus. Diha sa matagbahin nga ang tawhanon nga kaliwatan mahimo nga sulayan. Og sa napakyas siya kinahanglan nga magsulay kang Hesus gamit ang tanan nga kahibalo nga anaa kaniya. Og sa tanan nga pagkapalipat-lipaton nga iyang nahibaluan og napakyas og siya kinahanglan nga magsulay kang Hesus gamit ang tanan niyang kusog diha sa matag kinaiyahanon nga bahin og sa gihapon siya napakyas. Daghan ang iyang pamaagi sa pagtintal kang Kristo pan siya napakyas gihapon. Gilayon, adunay tulo ka pilo oo, usa ka hingpit nga pagkapakyas sa bahin sa yawa. Sa tanan niyang paningkamot diha sa atubangan ni Kristo, si Satanas naghingpit na pildi og diha kang Kristo kita mga mananaog batok kang Satanas. Mudaog ta igsoon diha lamang kang Kristo sa pagtintal ni Satanas sa pagpakasala. Si Jesus nag-ingon, taliabot ang nagmando nining kalibutana og siya walay bintaha kanako. Diha kang Kristo gilayon kita makalingkawas kaniya. Diha kang Kristo atong matagbo si Satanas nga napildi sa hingpit o gikapuyan pag-ayo nga away. Gikapuy si Satanas sa maong away mga igsoon. Sa nangita siya pamaagi sa pagpildi kang Kristo apan siya napakyas o wa siya makadaog sa maong tentasyon. Kita kini wala nagpasabot nga wala nay away nga atong pagabuhaton. Wala nagpasabot iso nang wala nay away nga atong pagabuhaton. Apan kini mao ang pagsulti sa pagsulti kusganon ug malipayon nga diha kang Kristo napakig-away sa kadaugan. Diha kang Kristo isoon nakig-away ta pero kana nga pakig-away diha sa kadaugan o pakig-away sa kadaugan. Gawas kang Kristo kita nagpakig-away apan kini kapildihan sa tanan. Kung makig-away nga kita-kita ra igsoon wala si Kristo, tanan ta pildi, tanan ta mahiagom ngadto sa pagpakasala. Tungod kay nganuman nakig-away man ta igsoon nga wala si Ginoong Hesus sa matag usa kanato. Nakig-away man ta nga wala si Ginoong Hesus. Di pildi ta. Pero kung makig-away ta kauban si Kristo sa maong away, kadaog gyud ta kay nakadaog man si Ginoong Hesus. Sa tubangan ni Kristo unsa man siya, wala ay gahom. Og sa dihang iya kitang makaplagan diha kang Kristo og gilayon mukabot og muhasi kanato unsa man siya. Unsa man siya? Walay gahom, dalaygon og pagkadakuon ang Ginoo. Magkalipay kita diha niini tungod kay diha kaniya kita gawas nun, diha kaniya si Satanas walay gahom. Ngani kanato magpasalamat kita ni ana diha kaniya kita hingpit o kompleto. Muna minahal kong mga igsoon. Muna ang wali, 13. Ang minsay sa ikatulong manulunda, minahal kong mga kaigsuonan. Muni siya karon mga igsoon. Nga si Kristo ni daog kita usab mudaog lamang diha kang Ginoong Hesus. Di kita maningkamot sa tong kauglingon igsoon. Kay kung maningkamot ta sa tong kauglingon nga wala si Kristo, kapildihan sa tanan. Apan si Kristo ang naningkamot alang kanato kay siya unod alang kanato ug siya igsuon nato ug siya nibati kung unsa ang atong kaluyahon. Pasalamat ta sa Dios pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus nakabaton ta ug kaluwasan diha lamang kang Ginoong Hesus ug nakabaton tag kadaugan diha lamang kang Kristo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan nga nagapaminaw. Mag-ampo ta. Amahan namo nga nasa mga langit, daghang salamat sa mga mensahe nga among nadungog. Nga imong gipadala ang imong anak
unod sama namo unod, dugo sama namo dugo. Og pinaagi kaniya kami nakabaton og kadaugan. Salamat kayo amahan nining kamatuoran nga sa diha amahan wala pa siya milingkod diya sa imong tuong kamot, ginluan niya daan ang among mga sala dinhi ining kalibutan. Salamat kaayo sa kamatuoran nga imong gipadala. Pinaagi kan tigulang Iti Jones ug Wagoner amahan. Og kini nga mensahe miabot dinhi kanamo ug mikaylap sa tibok naong sayuta. Kami amahan nanginaot pinagi sa imong tabang kay kung wala ikaw wala man mi mahimo. Panalangini ang katawhan karon nga nagapaminaw. Kung anaa man sila sa problema sa mga panalapi o mga balatian amahan, tabangi sila kay ikaw ang tag-iya sa lapi ug bulawan. Tabangi sila man kay wala mi mahimo kung wala ikaw. Ihatag kanilang kabasog sa ilang lawas. Panalangini sila sa ilang panginabihian. Daghang salamat sa pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.